Wow, kalami sa puto. Nagputo akong manghod, oh. Puto. Wow, yummy kaayo. Mao ni iyang trabaho karon. Kay birthday ni Papa umapuhon. Mao ni iyang i-serve. Mao na iyang i-serve o mao na iyang trabaho o. Kaya niluto oh. Mao ni akong manghod nga luto og kuan oh. Ngit-ngit man day. Kasi gapon yung suga, di ko maklaro sa kamera. Awe pa lang, kulahon kog naong nga. Na si Papa oh, birthday niya nga puhon. Ngit-ngita oy. Wa mo gani tarong suga diri eh. Dala otro eh, kay magpasigan. Ay, pasigan ang suga oh. Tara. Oh. Puti ng dagway. Na oh. Hi, tabangi ko ninyo luto. Oh, tanawa oh. Muna iyang talent, grabe talent niya kumanghod ay. Manghimo og puto, manghimo og binangkal, Manguan, mga gulay. may gulay. Talented kayo ni akong manghod. Og kanang butse. Butsi-butsi, bisag unsa, mga barbecue, mga banana cue. Ah. Grabe yung talent ni akong manghod ay. Unsa tong kuan diha, Amerikano nga nanginahanglan og kuan. Ininglisa dai, ininglisa kay di kasabot ang Amerikano. Who is willing to love me? Ah? Sige, sige, sige. Sige, banate, birahe. Ah, please Subscribe, subscribe my channel. Subscribe my channel. Cooking. My channel is cooking anywhere. Oh, anywhere. Ano daw? Any kind. Basta masarap lang. Oh, masarap kainin. Ari pa, tubang diri pa. Ah, mo ni ako papa, Amerikano. Amerikano ako papa, oy. Kalo ay ko nang siya nakita upo. Amerikanong kuan, Mo ni ako papa katsila ni ako papa god. Kami, nahutdan na mig English. Mundi mi kamao. Nahutdan Diri, na diri po ka matapad ni papa mabi. Yada na. Oh, mo ni ako mga magpapa. This is my wife. Oh. Very, Na, very lovely. very beautiful. So much handsome my father. My wife is good manner. And, Man, good mother. Good mother. Good manner. Right conduct. Right conduct. Yeah. Thank you again. Thank you again. Who is willing to love me? I want American. I want to love it. Yan, wa pa makamula ka. Og I love to eat. oh. I love to eat my cook because it's very delicious and thank you. Thank you. Na may grasya ane. Mutanaw ra ba ng mga idol ni ate? Oh. Igo ka Mo ni talent sa kong manghod. Daghan na yang naluto. Para oh. Na isulod lagi unya ang hapon. Muna akong talent kay di man ko kabalo manarbaho Wala na. kay kuan magluto na lang ko para maka Nasa lugar, eh. kwarta. Di man ko pwede mag-abroad. Mahadlok ko mag-in English. Paano mo dahil sige ingon nga I do it, I do it, I I do, do it. I do it. I will not do it again. To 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 entry. Kaingon yun. Wala kasama tong Amerikano siya in English. it. Mo ni akong manghod nga talented kaayo. Magluto. Oh, talented kaayo bisag unsa luto-lutoon niya ay. Nya lami mo po kay ang hinimo. Ganahan po kaon ba. Salamat, ate. Mismo gumawa nito. Bye. Thank you for watching. Kasi mabusisi. Bye. Thank you for watching. Wala. Wario. Di din mo kaabre diha. Di pa.